Tapos guys, wadyo ko magdahom nga gilong kable nga mong pisunit kay sakad pagkapresong Mario mo din na may ukba. Minsan na nga ako no isud mga worth siguro mahapit mo 5,000 ag sud na kay wala gid sa hilabti sa among itawran og kuan. Padlak. Nari ba nung gigabas sa manday gikuha na. Nami sa makasudan ni kasi tagaan na mong susi nga karon wala magpakita. Yaman ni Minchog kinsa. Basig mo tay naggabas. Pero kani gigabas na. Gabas na naisusi pero kali gigabas na. Ag naghimo dan ni ag gisaligan ni jang ko tanaw guys oh. Wala diha. Wa na sa pa na pagkong gigabas na. Wa ko ang gigabas, gikuha na na kay gigabas man. Kay may susi wala lagi na isud nay. May isud na kay gigabas na. Gigabas oh. Kaya giuli rapod agla karong hino ka pa sudan na jamon na oy. So sinungaloy abot kalibutan si sinungaloy dani nga kanunay mahalinan ipangbili na kay mga halin diha na. Batasan tong tawhanan sa dilaman oy. Kwarta gi ko ana gilan ginsan ni zoy. Nama sinungaloy kay ba panag sa mahalinan manahang pangukbon dani kay na say mga halin ipang ara na pud sa isuk-suk. Ay kasi na de ko pamilya sa sila. Tataw bukuan. Gitag ko ulit guys. Tirin mama ikabi. Ha sa tatire, uli sa tatire. Ni nga ra tare, tatire. Yung palit ko baboy sinugba. Pwede kong kaon. Kay. Di pwede. Utan ra. Pwede ko kaon. Ano inanan na dito te? Inanan. Pero na ibaboy yun sa magsabaw ratang gabi tatay sa buwan. Hi guys, sana din ko sa family house sa Grainita. Magkaan din ko kapadas. Kapadas na kanita dahil. Pakas mo kanito. Saan naging kanito? Asa nga po nga ni kapadas ha? Mga di, saan na marong pidala? Kapadas le. Nakabay na kaya Ha? nakabay sa pasa kinihabog na. Oo. Sa una ra kadag ko. Mapun ko makatanong. Stipitid para sa ang kanon nili ha. Ano ko kainit. Kanderon guys, abinahog. Beresman ko abinahog na doa sa Mario. Uy hala, seedless. Why kuan, walay liso. Guys, liso guys. Amis. Ngabyo. Nya na. Nainog sa punuan guys. Ansa? Pauling koko. Papauli. Ako, busog na ako. Urot na. Higda ka? Ligo ko. Maligo ka? Hintan ka na hinay. Ha? Paghinay. Isa? Paghinay. Maligo ka nga lang alas oras? Hintan galing ni. Ibabog na tubig kita. Ha? Nabugnaw. Nainit.
Lagi inita. Dinta sa tayo, maligo ko no guys. Igot sa gabi. Yan sa tayo guys. Mga nagligo oh. Siripahan na ligo. Hintan siguro, kaya nakakaawa nun. Ali! Lagi inita dito ginaman ko. Ganggang. Tapos na ang... Kaawa nun, gusto ko shout. Pisang bisitangan. Gagaw na dito Manila. Tatay ni balik pisto oh. Ewan. Pagpilang kuan, pagpilang kantaroy. 5. Ada 5? Rato radi ay. Kan cuma kurente. Ano po, dagan ang usa, 2 kanta. Ya, kan notos na berjalan na ulit. Ang kanta. Kanse. Tagday 5 sa gasa, tagday 5 zid. Bisa kada noon. Okay. Sa kadlaw kinantahay. Na, kag mga nagaliguan. Bunak na ni ron. Yun na, kadong ng kuana. Tingog na. Ang imo na pinabag sa imo. Naa. Ha? Naa. Di prahubog. Mga baji. Ama do na. Baji tanan na. Ang awat problema. Unsa ni kamatis? Kasama ba si kurente na imong ba sila? Di ikaw. Sila. Pintador. Ano nga lang eh. Kagkuan man eh, kang Ay, sayip. sayo na kang Willie Ong. Nami, di pa kayo patuo sa mata tinaw yung paminaw. Amin eh, ako yung una be. Pasuway. Palit ko Kasagad na ka lang to. ko. Ha? Palit ko niya. Na guys, Sabot ko. kani paras koan kang Dr. Willie Ong man eh. Wapa ni mabrihito yaha dito tagsami. Ano pa kani busulot? Masara ka to kay sayang. Dua kamatay igo na na. Duha. Kaniha na, lami daw nagamang. Di ba hapdos? Aga kaya plus kaya naman niya kuan. Di nang hapdos ka nung Katarata plus gamay. Na ya. kada adlaw pa ni ito ni ka. Buntag hapon. Na ya. Ano sabi? Kung naman kabata katatay. Mas ba? May mana tayo, kita kag kalit. Tiya pa po makakita, no? Daga na kag doktor kuan sa kanan makakita. Hay, ganito, panuwan. Pero sayang. Tuloy Patuloy. nga. Kaduhay katunay. Kapil pa tayo pagto? Ang kapil pa ka? Nakapati ka. Kapatid ka? Okay. Kuan ang saan? Murag hapos-hapos na may? No, hapis ka may. Napo diri pag kapil pa niyang matapi ka so ana. Sari. Karawa na. Wah, hapdos. Wa ni mo. Wa na. Kana mo Kana gazi makakita, pa na yung na kwarta. Tama ni naman kabot ni noon. Napagazi na. Amo man gupirhan na naman ya puti ni sapo dako. Ala pa to ira na kay para na paras katarata basi mawa ng sapang puti. Sapo dako. Kasi manipis ta na ba? Putsoji ko no. Bawa pan gupirhan kay wa man ako. Daga ba lita? Daga na mo pagkabri. Manipis din na ito kay Ruben ba? Ayan na. Ajaw ka kanina, ajaw ka palyahe kay balig ma nipis ng puti. Galin na kay na mayahang katarata basi mahilis na. Bininda na nay, tatay. Buntag pa to hapon na ka. Pwede. Hapon ra. May kalong atog. Buntag ya po. Nagkata. Buntag po. Nagmatawag kalong atog. Nagagaya ba sa dayo guys? Bilangan ka sa uban. Wala naman nila karas sa tayo kasi rindalas. Makaw ka naman. Isa, Say, grabe. pero naikok. Di kapi. Wala siya kudi yung nakok, tatay. Di ko sa cook. Yung luli asa tayo giyautan, no? Ang kami nag-autan na. Hindi ka nalulian. Hindi yan siya. Yan ang kaon. Muna na bagay kanti ang tambok ko ni ka no. Bidan. Kada kayo bitaw. Ha? Ay, mabag na bitan yung dagdag. Kana ni sa torta na.
Pikas ang pujang kanon. Pikas man eh. Kamu bandul ni kamu. Ako rin ito gusto. Bukan ko rin mo. At so, kinis na tayo lo. Mas, ali. Kita muli na tagsabi. Ha? Kamu pala ito. Pala. Oo, anay guys. Nanay dia. Puto ko no siya. Ikaw, bugnuan dyan ka. Napanda din ang host. Oh. Na. Panda. Panda guys. Uli. Pag kasi na makuzog man. Unahan ang gapon dari, lampas ko dari. Asa? Mo na diha, lampas na pud. Lampas nga yung tam nagbulang huy. Kayo, Ani jangan kapada sa inog mga kudana. ang kabas di duhang. Kisa ni galak ana kanining Romeo no. Ba, dahil nagandas mo pag Itagani magluto nanay, itagani magluto. Ganina. wala na magluwa, na matagay luto nga sa panganan ni Jacay mga pamayang pagdungag. Nga panirban na, kay lakaw rabat ah. Panakit paliton. Wala ni kan ka ang bataag di taga silingan. Susunod, sa undi mindes taga anak pahan. Luoy ba saput? Naman ang magluto ko na isang adlaw, diha isang adlaw sa konson na tubig. Di na lagi magdag plato. Ano, matagal magsilipin. Silipin na kay plato usikan ra. Ngay na anda na nay. Naman. Allah nanay, lakaw sige ka kontag lakaw nay. Magka maglakaw. Ha? Magkwenta mo. Kiyong lagi ka. Kana sakit mong tiil. Mainti ka na baligawag ka. Sakit. Wadi nawa sa kuan. Gali ka ni. Ako na masintrom. Ako din takbo. Tuwa kang ipalitan di ay, ang ikuwag sarat ari sinton nga to. Kang hatag nimo sa kaputos. Putos. O sa box. Wala. Ikaw lagi. Wa ko ninom kay sakit ang kuto-kuto to ni Azon. Nung adun. Maligay ko di man. Dagaha kay nagdubli man. Hala ning kudo man ka. Nalagi, ang kutog lagi. Ang kadi bugnuan na dagto. Wa man mo kudo di. Uli banda ang gara ka. Uli ba banda? Uli. Di na mo di puno-puno lang. Uli ka. Uli. Uli. Ano ba na? Uli. Uli na. Uli be. Na uli. Uli ka. Ato ka. Uli. Uli. Uli ka wala. Uli. Kaya makakuan ka. Bye. Hey guys. Dami turista guys. Ya turista dia. Oh, balik jatuh mga kuan, balik jatuh nilang mga kuan. Guys. Parang mahal ang gasolina. Dito sa Bakadiri. Wow, labas. Isda. Tiyatay timbungan. Labas nga timbungan. Og na butay sari-sari nga isda. Maglampas lagi. Pamawira ng royo. Hugaw na pod. Nay saging oh. Iya, bawa guang na baka ni. Dabong pa. Sunod. Guys, may bisita oh. Diyan na kay Nanay Bayer oh. Tanaw na asog. Nanay Bayer guys. Ide ni don. Pero na singaw no. Na ano? Nanay gas. Ngit-ngit na kita man day pag mga kalat. Ag mga sanina dari day gipang plaster ni at inday. Diyan na ba nito? Natunong na ba sa sto? Balik sa ay na. Uy, ang mga sanina. Ang urban balik sa kani mga sando niya. May mga Kani balik sa ni niya. Unang ipang suot.
Gagboy man lagi. Kado ka gitapad. Ha? Na, di ba dito ba? Agos sada ka uto na sa Valencia, gikarga na sa Guzana, nagkari. Makina duha gitapad. Dali na matuan. Maso pagplasta diba, murabaw, asa to dapit agto. Hani man ni pro mga jacket. Sando. A jacket ti buboy. Jacket. Baligya ay ni Kani- baligya. Bo na dia akan ni kay amo ning sa ninang Mario dari ag ilas mga bata may gidana. Mo imong baligya ay dali ko. Ni nga lagi sa madilin. Ka dito are na. Dito ka diha. Dito ka dana. Jakan niya. Ga padung ka puti ka. Sige dito. Arang lami agad surti agad ni. Oh bitaw. Uy Ginoo ko. Lami. Tanawa. May May suga. Na apay. Na apay. Ada pa sa kapum singgol. Saligan. Na sa kapuma. Naarang lami agay. Nay mo palit pwede na dajon kapuy-an kay naanay mga gamit, naanay isaanan, naanay uban. Kani mga katre di na nakuhaan diha na. Una apil na arang kakayahay. Ana, dito na dadto, di ba? Oo, dito. Di, kuha na tong dadana nay. Butangan nagsudan. Oo, mato nang ubang pangdad-on na laman na kay. Di na naiapil. Di na naiapil sa baligya. Inana nga risus. Wa pa di sa kakita. Wa kay ning likli ra man diyan sa ning isang na lugar na napay daghang mga kuan sa dari ning likli ra. Kami tag makasud si Ja. Wa makasud kay likli ra man. Kay katong pagkuwam nagsusi kay wa man madadyon sila ganhi. Wa bitaw ni. Chat man to na ha. Nangutan na siya mauba kuno ni account ni mo. Ijang gisim na mauba ni account ni kuan mo ni kugo mauna. Kung mato na kamo kay kamo magistorya. Pag man gani Ja. Di kanang ang pag-umang kaning tabang siya nagpatabang og deal kay aron ko kuan. Alin. Aro kay siya may naanad man siya kuan ba. Naog mamali Ano po man di ay ni. daghan pa oy, daghan pag mga baligya. Daghan pa oy. Daog ka ni kay gipilit na siguro. Kay mahalin sa kuan ha. 5 daghan Ano halin. na ni i-appeal floor? May di naman na makuha. Pero naa pa ng kuhaan ka ni mga resibo. Sa man ni sa ning Sila na kwarta. Gikuan na. Ginsan ni Zoe. Nama sinungaling kay ba mga panag sa mahalinan man ang pangukbundani kay nasa mga halin pang ara na pud sa isuksuk. May mga di man di suga ang buang na walit tag suga da suga. Luis apo ana kana Suga din sa motor. ha? Suga sa motor. Progress motor. Akan pa jud ani gamit sa kari marasa na day kuno ni. Wa ko ang gigabas, ikuha na na. Kay gigabas man. Kaya may susi, awan lagi na isud nay. May isud na kay gigabas na. Na, gigabas oh. Kay giuli ra pud aglak, karong hino ka pa pa isudan na, jamo na na oy. Binlag piso in taon. Ano oy? Yesud. Gigabas lagi, lain na. Si puta kuan kay gilakan. Ana kay ida nang gigabas nakasud sila gani daghan na tong gipanguha. Gurot puno ni, gurot. Daghan na tong gipanguha dani floor. Nay ni hug siguro nga kuan ja. Na nabili. Kuan mo na to. Diri go, gigabas. Amang kuan ba piso ni kay sakad pagka prisong Mario kay wa man na namon nabuksi. Nja. Karon gigabas. Nagpikas ba din ka? Ha, nagpikas mo pero di apa din nagpikas na nagpikas. Ana, jabrasin. Ginoo po. Para anak dia. Orang ni tapay ka to. Una isa hangga Di kawan ang nagsusuko na siya. Naama ko masinilas, di ko pagpili na nadabukon. Sus, mga tagas man, kung bubot na malikag tiil. isa hanta Bubot sa na bisit malikag kani. tiil. Akala ko mali ito kani. Masabak di ko magamit kayo, madamo.
Dapat gihapon ko di pag magamit ng Madaot bitaw. Anong gamit ko sa ginamit? Saon ka di no. May saan matarani damoy igaba sa manday ni. Ha? Dito pa igaba sa manday na. Tari na, ito kung tayo, diyan na siguro na rin. Mura pa ni. Ganun lumang. Ayun na, ito. Ay dapat ko na kaya balik kami ng mga electrical test. Dito na. Ibuok mo sa kadali ko. Dito ko hindi ko palit dami kaya harap piso. Tagdi ko na mo malit Ang na tanong sa daw ko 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 ang ang 575 ang mga palit. Asa mo na? Asa mo nang nagpunta din sila? Ha? Nagpunta sila karang may Ano, mabalik ang parang sa Damaskuan. Hindi na balik. madahan naman di ko na yung sungay rin yun. Nasa kami nito? At mga kago? Hindi na madaog sa bati ng kumpunan. Nakakabog-abog ka lagi. Arang ambog. Ay ba, ni mo yan. Pagkasila mo. Masilin ka dumagan sa sila. O magabi isig hiras ko ang ang dani. Magkaya ka na sa luto sa iyong hapon. Magkaya Panuto na itang ani na siya manihapon. magbawang siya. Dahil nakatao dahil magpakaon sa silo. Sama siya higda dani. Tagtubiti. Wala ba? Wak may Wala daw to kay singko lang ibigin nga. Daari siguro si Jano kaya na may Luwag mo yan. Luwag Ana mo may yan. ulan. Dako bitaw, mura na kamay tanas-tanas no. Ang kamay ka na. Ano na duha ka. Ano na nga nagsigang nga tulang dang. Kana, wala ka galing. Hindi ka nga may suga. Mo bitag yung madilin nga arang kahayahay sulti ang makapalit amin. Para ni kamani mga tilag 5 bili na naman mag piso na ha. Kay asusulan ning isang Wa anak na kay di naman na. may mga tilag 10 ko. Bili na mag piso. Kaya ko kapag sa ito sa brali ko sa padang akong hangin dani. Magalinta na nga, magalinta ng ikuan, magalinta ng kabit ng kumpriso. Tantang naman ang irik, kay Lidman. Ibalik ko kabit kay narayo na yung grab 5. Ito kay hangin, dirahan na lang natin. Kumayan pa hangin dani. Oo. Sayang po. Dito. Nagigma na rin. Mga nagagmang ka rin? Ha? Ulis ka rin? Kumpriso rin. Ano mo itong sisip ko ito? Hindi mo gagawin ko. Dirahan naman ang pakuan sa gawas. Hindi ko agsimutan natin. Kani, pwede rin ibalik ang mas mga doon. Kani. Masabi tayo. Dagpus daw kay Bilin man dito si Bedan. At mga kumari, naradila ng Bilin. Ito na yun, magpunong ka tayo. Muli ka pro. Yeah, bye. Bye. Aw, anak di ka mato. Balik po na, mula akong sunodang. Mga abo na. Mabigay. Ang tawag sa doon. Nasa mga pumasado mo at ito. Anak na higas bay. Patungkot bahay kay kumanin na, bigas lang. Madara mo yung dagay. Masarap sa mga uli. Ato ka dito. Maglaag rami inja. Ikaw paglagos ko ka. Maglaag mi inja dito. Gabi iba. Huwag na namin namin yung paligdan. Kuto na lang. Kuto na lang. Wa nang uban. Oo, tubig na. Hindi na akin ang baligya. Ang ibaligya ka nilang cars. Ako kani kay daghan ng budo. Ang cars ra. Kay pero ang iyan kay parts naman sa tinda naman. Mao kani. Yung medyo tabi. Sa tungguan, di ba? Hindi na magtutong sa kusina. Kay murag. Kani ko ni kay kagang nanay guys. Bog, yun sa Labi labi. ni nay dadto bitaw nay. Pinanra. Kay daghag kanang daghan mo ka butang-butang nga kuwan. Tangan, Ato malapit sa inang portahan. Kanang nagis. Sakto diri sa kataas. Nga gaya pili balik sa dani. sakto din karapad. Di na lang lang gasto di apil. Tumatak. Ang ibaligya apil sa baligya kana rang mga Kani ra mga inani. Da kanila misa. Bili na. Kay kay pwede naman ni si Jag kanang na Di ilang pa ni kabuk na. Di uy bago na. Clear man ni. Nagisapawan. Pag Kami birthday. ra pa rin to ana. Jakuan kana nay ang makina di po na balik sa kay remember sa na lang. Tanawa, balik sa dari nahurot og kuha. Hani mari.
Kuha na, sinso. Sinso sa lobby. Nani si Sinso? Oy, kana day. Sinso na. Uy, sinso na anay taas og kuan. Wala siya labot. Butang man doon Wala ni labot. Kuan guys, ha? Ang apila sa baligja guys, kanira dyan mga parts sa kaning baligja ra ag mga gamit, mga something diha. Kanira mga gamit sa kanang mga motor, mga kuan. Pero ang kaning motor din ni apil, kanira basta kay kaning tanang parts sa kuan motor. Motor o kaning mga Depende sa sabot ron. Depende sa sabot na ang motor lagi pandaron lagi ta na. nanay mga katrin, nanay mga kuan. Diyan to na ta oy. Di ba ako nung sabong laghan mo? Kuan na nay kanang naay dami baligja gyapon na. Kami kay arang naghahanap pang mga Baligja. baling. Maloy kalis ginog makagawa si Jam makasapit man sa danay. Ansa nay? Bayra na ha. Hindi naman to sa te pag kupunit to gasa.